I-rebaptize yun kadtong mga tao nga nabautismuhan lang sa Amahan, Anak ug Espiritu. Pagparibaptize mo kay usa kada kung sumay-sumay ang inyong nadawat. O ikaw mautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu, magbantay ka. Nganuman, una, wala tay katungod magbautismo sa Espiritu Santo. Instruction ako sa mga pastor, no? Wala ta nag-base din graduhan ka man og dili. Kadini sa social media mga igsoon, gi-lockdown ko. Pero moingon ko sulay ko ninyo, testingay ko ninyo. Kay ang akong basihan mga igsoon, sa kaubos na ko grado, pero ang akong basihan kini lang yung nakasulat sa pulong sa Dios. Kay ang Galacia 1:12 mga igsoon, ingon pa ni Apostol Pablo, wala ko kini dawat og tao, nini katudloan ako nini. Kundili pagpadayag sa Dios mga igsoon ang atong nadawat mga higalag mga igsoon. Paki-share ani nga video ka importante kaayo ni. Mao ni usa ka butang nga pinakamakaluluoy kung magsalig lang ka sa gitawag og mga pastoy nga way koneksyon kang Ginoong Jesucristo. Liman ka ang tawag ining basis sa ilahang teachings, sa ilang pagsabot-sabot sa nakasulat sa balaang kasulatan kuno kay gilamdagan noon na kuno sila sa Ginoo ko. Pwede gaba. Nga naman kay ang Kristo magod, ang Ginoong Jesucristo, nagtukod siyang iglesia o gitagaan niya o kagahom ang iyang iglesia sa pagtudlo mahitungod sa tanan nga iyang gitudlo. Wa man nagbilin si Kristo libro, ang gibilin ni Kristo ang iyang institusyon, ang iyang society nga mo'y magbitbit sa kaluwasan alang didto sa tanang katawhan nga buot mudawat niini. So dinhita sa gitawag og main issue mga sir og mga concerning gitawag og baptism. Ingon pa niya nga kinahanglan kuno magpa-rebaptize, bautismuhan pag-usab kadtong mga nakadawat sa bautismo nga ang formula nga gigamit sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang problema anak ay gisungag niya. Gisungag niya ang tawag ining tudlo sa ato ang Ginoong Jesucristo. Di ba sumapang San Pablo, Galacia kapitulo 1 bersikulo 7 hangtod sa 8, ingon pa na San Pablo, bisan gani kami o sa kaanghel magtudlo og magwalig ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatunglo. So kini nga to ang amigo nagtudlo og mga butang nga dili mo itudlo or gisungag niya ang tudlo ni Ginoong Jesucristo. Remember sa diyang gisugo ni Kristo ang iyang mga apostol, gitagaan niyag mando nga bautismuhi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mo ni mando ni Ginoong Jesucristo. So kinahanglan ka ng sundon subay sa gipamulong ni Kristo, walay dagdag, walay bawas. Muna kung tan-aw na to ang Christian history, kanang mga usa sa mga old documents nga gisulat sa mga apostol kaniadto kanang diadaki, ang ilang formula nga gigamit sa pagbautismo sa tao mo nang sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So kung mingon ning atong higala nga pasto ingon pa niya nga tawag ining pagsumay-sumay dagor dili dat kinahanglan ng sundon kay mando na ni Kristo. Dili mo pwede kulangan, dili mo pwede gitawag og dungagan. Kung unsa to ang gimando ni Kristo, maunay gitawag og himuon or isulti or ibungat dito sa pagbautismo sa usa ka tao. Unya nga si San Pablo nagwali man o danudlo nga pagbautismo kamo sa ngalan ni Jesus. Actually kanang buhat kapitulo 2 wala man na bautismo San Pedro din ha. Nagwali, nanudlo na kinahanglan magdawat ang tao sa bautismo ni Ginoong Jesucristo. But pasabot niya na bautismo gikan sa otoridad ni Ginoong Jesucristo. Unsa man tong otoridad ni Kristo? Katong giingon niya St. Matthew chapter 28 verse 19 nga baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. So si bisan kinsa nga makadawat niya na valid na nga bautismo. So kung valid na nga bautismo, unya magpabautismo kag usab gisungag na pud nimo. Ang gisugo o gisulti ni San Pablo, gitudo ni San Pablo, Ephesians chapter 4 verse 4 to 5, nga may usa lamang kabautismo. So kung nagbautismuhan ka na sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, unya nagpabautismo kag usab, gisungag nimo ang pulong nga nakasulat sa gitawag og balaang kasulatan. So binutbot nang maingon sila magpa-rebaptize kay wa daw katungod nga bautismo sa Espiritu Santo. Humana naa ang pagbautismo sa Espiritu Santo pinaagi sa bautismo gisugo ni Ginoong Jesucristo kanang pagpakatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu. Naa gibuhat na sa mga apostol o gidawat ka na sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Jesucristo ug mao na gihimo karon sa pagpamautismo sa mga tao nga nidawat or padawaton sa gitawag og kang Ginoong Jesucristo. And lastly, ingon pa niya, wala daw kuno sigurado. Actually, dili ko mo question
Kung naa ba kay grado o tawag ining wala ba kay grado, ang point din na kung nakasabot ba kasi imong gibasa. Pait mga ganitong sabot tong mga nag-eskwela not less than 12 years. How much more kadtong mga nagbasa-basa lang nga sumalap pa way grado. Di man siyon nga pag-underestimate mga sir ug mga ma'am ha. Ang point nako is ang kalalom sa pagsabot concerning sa gitawag og scripture. Ingon pa niya, gi-quote niya ang gisulti ni San Pablo nga wala kini ikatudlo nako kundi gidawat gilamdag lang daw kuno. Kang San Pablo man to, pero ikaw di man ka San Pablo. O si San Pablo, nakaabot pa man sa panahon sa mga apostol, nagkaabot pa nga di gidirekta gud siyang gitawag ining gilamdagan ni Ginoong Jesucristo. At the same time kanang paglamdag man gud referring na sa pagtuo. Dili referring sa knowledge about the faith, kundi referring na bisan pag wa ka gitudluan ni dawat ka ng maong gitawag og pagtuo. Pero it does not mean nga wa siya gitudluan kay remember after the conversion na apay 3 to 4 years una pa siya tawag ining naghimo sa iyahang gitawag og misyon. Pero dili na ma-apply kang pastoy kini nga pastoy karon. Sa hinungdan nga naa na mi nagtudlo nga simbahan, naa na mi iglesia gatulo tanawa tong gitawag og eunuko. Naglibog mahitungod sa nakasulat sa balang kasulatan, ingon ba ang Espiritu Santo nga lamdagan ng taga para makasabot ka? No. Aron makasabot siya or aron tawag ana makadawat siya ni ana mong tama ang husto nga pagsabot. Gipadad-an siya ni Filipe o si Filipe may nagtudlo niya. Unsaon pagsabot ang nakasulat? Unya kini gilamdagan lang nakasabot sa nakasulat. Dili ka na pwede mga sir og tawag ini nga mga ma'am kay kuningon anang mahitabo nahulog nga gisungag niya ang gitudlo sa balang kasulatan og ang iglesyang gitukod ni Kristo nga mo'y nagbitbit sa kaluwasan o nagbitbit sa iyahang gitawag og pulo. Tama nga magbase kag balaang kasulatan. Tama nga magbase ka sa sinulat nga pulong sa Diyos, pero ang dili tama kanang dili ka maminaw sa magtutudlo nga diin mo opisyal nga magtudlo concerning sa pulong sa Dios nga mo ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Man dita pailad nga naman kay karon mga panahon na ang mga mangilad dilang kay bitin dadon kun dili magbitbit pug Biblia. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II.TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.